Mayong buntag mga igsoon. Sa kita ni kabuntagon, malipayon, ng mata, ng kiyang Diyos, naghatag magkanato pa o kinabuhi. Gayon, hindi kita nakahimo pa sa pagmata ni mga takna sa kabuntagon. Mga sa takna sa kagabiyon, samtang kita nga nagapahulay, ang Diyos naghatag ato panalipon. Ning kabuntagon, adlaw nga igpapahulay nga mga Sabado, ngan diyan kita mag-asimba sa Diyos. Atong patalinghugan, balaan kasulatan, din sa nasulat sa Juan Kapitulo 9, versikulo 31, nagingon din mga igsoon. Naibalo kita nga ang Diyos dili mamati sa mga makasasala. Apan kung ang usa ka tawo masimbahon sa Diyos o nagatuman sa iyang kahubuton, ang Diyos magapamati kani. Kung basahon sa pagbalik, naibalo kita nga ang Diyos dili mamati sa makasasala. Apan kung ang apan kulang sa katao nagatuman sa kaubuton sa Diyos, ang Diyos matupa magapamati kani. Kung sa magkini nga kabubuton sa Diyos, wadin tumanon sa tao, aron ang Diyos magapamati sa iyang mga pagabot. Ibalo natin suon nga ang kabubuton sa Diyos malangamang yun ang pagtuman sa iyang mga suon. Isip po kayo suon nga kung nagtuo kita sa Diyos, apan wala kita magatuman sa iyang mga pahimangno, suon sa mga klase nga pagtuo, no? Nga bisan gani ang yawa, nagtuo man sa Diyos, apan wala magtuman sa iyang mga sugo. Muni ang pagtuo sa yawa, umadto sa Diyos. Nagtuo siya pero wala siya magtuman sa sugo sa Diyos. So, di modo, nga ang sa katao sab, kung igo lamang siya magtuo sa Diyos, apan wala siya magtuman sa balaod sa Diyos, so, pareha sila sa pagtuo sa yawa. So kung may tamo, aron ang may tabang suon nga kung dili kita may sama sa pagtuo sa yawa, so ato kining ubanan sa pagtuman sa iyang mga sugo. O din sa ato mga pag-ampo, mga pangariya, mga hangyo diya kaniya, siya mamati nini. So malas itong mabasa sa Juan Kapitulo 9, versikulo 31, nahibalo kita nga ang Diyos dili mamati sa mga makasasala, apan kun ang usa ka tawo masimbahon sa Diyos ug nagatuman sa iyang kaubuton, ang Diyos nagapamati kaniya. Morning son ang tinuod yun nga pagtuo ngadto sa atong buhay ng Diyos. Mayong buntag ug dalay ko ng Diyos sa wala katapusan. Happy Sabbath.